Guys, karon day July 21, 2022. Ang municipality of Matalog ng hatag og financial assistance nga gikan sa province. Ipangunahan kini nila ni DSWD Antoinette Okba, inubanan sa atong Mayor Eric S. Pahulo nga mahatagan o tabang ang katawhan diri sa lungsod sa Matalog. Okay guys, sa moadto ta sa area kundi nag-distribute sa tag 3,000 nga financial assistance nga gikan sa province of Leyte nga budget. Okay, moadto ta guys sa area kundi ngadto nag-distribute sa mga mga financial assistance diri sa lungsod sa Matalog. Okay, ikaw pipi andam mutabang sa katawhan o mo serbisyo diri sa lungsod. Okay, ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalog mao'y susi sa kalambuan sa tong lungsod. Okay guys, matuto guys sa area kundi nang hatag og financial assistance. Okay, matuto sa area guys. Bossing. Okay. Okay, mau ni guys. Guys na. Mau ni area kung di nag-distribute o financial assistance. Okay, magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan sa tulong.